Nagtanaw ko, pingon mga picturean, paglantaw na ko, yati man ni kakalat man, ani ang kwarto, mara man sig namaligi ko kay ukay. Guys, mura sig namaligi ko kay ukay, dago kay pag. Islim mo. Sa muka. Sige na, plaster na. May lang gani, nahipos na ha? Okay, ginawa ko nang namalagay ko kay okay. Pagsulubon, ano yung mga hinatag? Maring. Taro nga po diha, Maring. Mura kag namalagay ko kay okay nga wa nahalin. Dali ako, pati kapuya na. Na-picture naman good ko. Ay. Palahin na po ga-anggol. Usa ba na? Video. Madam, tagpila po ni mo kay okay. Daghan ako halin ba? Kapag pita ka diri. Napa ko'y sudlay. Yahak man jud ka eh.